Say good morning. Good morning. Ganahan sa magduwa-duwa na rin dun yung sana. Good morning, guys. Good morning sa laki. Manila pa na screen niya. Kumago. Hi, guys. Hi, guys. I'm eating my breakfast. I'm eating my breakfast. Yummy, yummy. Daton gi ka na ni naglaab. Di ka na ni naglaab. Yung tagpod. Oh. Open mouth. Nanas ati tintin. Ningaw kang ati tintin? Nagdugay ko kay naglain ng tizan. Oh, masig na kay nakain. Ha? Masig na kay nakain. Kami tawag na ang next saging gawin pa ni hapon. Ha? Ganun. Isa masaging nga day. Saging nga kalit ang nagkuhan ng saging. Kapas mo na siguro na. You want water? Water, water. Ibang bitaw po. Nawa na. Ay, nakalibang kasi mong tipo. Alay na kita, kagawas na. Malibang ka? Naparapos undo siya. Open your mouth. Very good. Naong di naman drawing. Ga-struggle kong dalton ron kay. Gialingit. Kaya wa man lagi diyang amahan. Naanad man na siya nga mga alas 9. Sut-sukapin. At tumisigawas magwatuwat. Diya kaning sadyo mas undig lakaw ka na gipalit nga parts bitaw sa sakdanan. Tuas talibon. Diya magbayad po siya sa cake nga gi-order para sa birthday ni Dalton pohon. Mauto ni lakaw alas 6. Diya. Sige, hilak. Matus gawas. Katulo na din may balik-balik sa gawas. Tanong sa kasada, wa man din. Luwi, nakatuber dyan taon siya na. Murain to, gibugno og iring ng mga higdanan. Ako po mara kog ungo kay haman ang giligo. Ako naman namin magligo diha kay makakuha naman sa gisagad sa palanggana. Na-stress ko nila. Hilak-hilak. Luwi ko ba? Magigilak-hilak. Manso ka ni kay nakatugra mo naghanghang ko kay insa pagkamata. Sa pa guys, aga ding sili nga gisabod katibtong gikan patunang gipanakot. Kuyo kay mutubo man dadyo ng sili bisag bag-o pa nimong gi abri ning tubo jud pero di tanan. Wa pa pud magka dengan-dengan basig mo tubo pa nang uban sunod daw. Majel magkuy mo labay ron kanang isda bitaw. Kuan og kusog. Kanay ting og kusog kay mo halag ang mga tanan luoy nang alaos. Naguna ko gunjang buntag. Nangalaos man. Uy, wala na nabot ang igban. Kaya agang ban ito, pwede na isugnod. Sa ito agang ukra, guys. Dagdag na pwede. Tanawan ninyo, guys, na. Kana na, mga bagong ng duso. Mga nagsilin. Sa taong bawas ang bawag ang classmate nga man gyapon sa kuha. Dagko na, lamin na dyan itan. Buhi na dyan na. Nalipay ko kay na. Kana mga green bito na ng dusong gagmay. O na nagsili. Hinahinay gajud in taon ko kay maglo kog mamata kay as 4 man kadlaw ning mata gudpud mo nang gialingit dali ko suman guys ko ani kananay saging tinimugan ni kay ning palit mo kuno sundoy dutong ijahan ko dutong ijaan nanuroy di sa dapit kay pag uli ni ja nagdaan na magsuman ilang duha dalton naglaag man sila gid sang sadyo mga antanin jo ang daga arba Gamit po kasuman. About sa vlog nga gahapon nga nasakpan na agat mo sa panuktok dari. Amo man tatong ikiha. Unsa ang problema kay di man kami mismo nakasako po may ebidensya ba nga sila giingnan ra pud mi sa tanod nga mo'y nakita ni diyan sa tanod pud wa po igo naka picture naka video pero nakakita si diyan. Di pud si mo testify. So hindi nalaman na mo ikiha. Kuan man malabag kuwang sa ebidensya di at least nakahibaw mo ba nga tura na siya maglabay-labay man yung dari dyan mangising-ngisi lagi lamay lagi tiraduron basta kay wala lagi kuno asawa diya itong tayo mabago pa mamidari o kahibaw o kisa idyang gikuan ito basik si tiri diya na yung putos tiri ako pa idyang liiliin nga bago pa kong nanganak ito man paghambugan kada di pa dyan kalili dari kay sudid maning bahay close man kaadyo sakpan hinon dyan salamat siya kay di ako nakasakop niya kay nagdadara ba siya kong kamera na mangi-record sus
Nabidyohan ta dyan adto, labi ito ikiha, o nabidyohan gid sa dyan dari sa amang portahan. Sus, wa man ko kakita. Video ko yan, nakaiha man laging abrihag screen. Ya, maningalingan ako. Kuub siguro po to siya. Sus, nakita pala mas ang kamera, nahagi pa, na, nahadya ikiha anta. Pero kaya may ebidensya, di nalaman. Namoblema ko kay tulok adlaw na sila sa video sa gawas. Grabe nga ulo pa. Dahil gasan undo na diyan. Na-order ko nila itong katong habit yung palito na ni nga parang tawag na na. Per kay agkali 611, 66 ra ka buok. Agkato kay 50 ka buok, 200 ra ka pin. Diba? Daga utip ida to kay ang ko choose kay nahurot naman ito nakapalit ko ni tanaw na to upuan. Say porma dani kay first time na mo gamit og EQ nga pants. Ang aprihan kay ibutang da ato sa idang bitanan. Fit baka ning dalton. Taas ko panikod di juan. Ay okay ra pero mura magarang bagaa. Mura sa garang bagaa guys ba. Dami. Bulky ka adyo ni og kana magkarsuni siya. Pero okay ra maura sakto ni sa size. XL man eh. Aglampin lagi nga XL ang taas at kundi jo nga nakatas ja magsutut ag bilan mga tagak mga tabo dahil malipang bata. Asa na yung arin sa atos dyan butangan nagdayapir? Nato ba yan? Dalton! Sama kagikan ton? Ha? Pinaton, suroy. Suroy mo ate? Nana mas tatay dari. Sud na dari dari. Sud na kaya na naging tatay. Lagi. Dagto pud no. Ang banakadyo Bisaya. Daragang harvest guys hinog na. Apa man? Dugangan pa dyan dari dapit. Asa naman ka? Nababay-babay naman. Babay ate. Babay na ate. Bye-bye. Bye-bye pa di ay. Bye-bye. Amping ha. Kiss ko be? Kiss ko be? Excited? Awa guys, pakitan mo na sa likod dari guys para makahibaw mo nga wa gadud si Jay malilian dari. Kini mo anig amo ang higdanan ja. Kari da sa hala. Ja. Na di mo pud ka sa dinundan kay na may ngani na pa di screen ja. Kanang soda na naman nay kuan kurtina. So di ra ja makalili kay na may kurtina dari sa likod. Wa na. Ay si pud taas ra kaadyo. Hinala po sa jag tungtungan. Dari na kasama jang lilian dani. Ja kini mo ni kang giabre. Mo man nagdapit sa lababo. Mo ni ang giabre nga nandiya kay. Naman gyapon di man sa basta-basta makasud. Agka nang mindor, mo pud na hapon ang giabrihan ng hansa screen rang gilulili. Kuya lagi po tuog nato idang mga pusil ko na bagtinganan ko na ko. Inaan ko na ko kay ice to ice ko na mi major pag wa may nagkita. Chan, da pa mi sedan din namin magluto pa ni hapon anitan ra ni. Nagluto mo gustintin kani nagadugong manok. So, di namin maglutog pa ni hapon. Katura pang initin. Adto sa mo kahawa guys, sakay na ko i-share ninyo nga verse nga grabe dyan ka lamiin, labi na nato kay kitang tanan mga mubur pa tag pasensya mo na ang verse nga ang subukan ang sukad sa og hinumdum kanang night time nga grabe dyan ang pangita pero night time nga makalimot pug ko kanang muulbud sa daghang kaspa ug kanang na time bitaw nga di ta kapagang tungod siguro pa sa tong hormones pero as much as possible jud kayanin jud nato nga pugnan dyan ato ning hinumduman nga verse kay aran jud lami arang i-share ninyo para kung naamoy kapangot naamoy mga kaaway nga na makahanahana ka nga kanang di sila kinahanglan apatulan so kanay paminawin jud ni sa kuan Romans 12:20 ug 21
English man yung pero na ako Bisaya dari para i-share ninyo Romans 12:20 ug 21. Sa una bitaw guys kay di ko katuod sa mga kuan, di ko katuod sa mga verse, hindi ko kamo mabasa sa Bible pero tungod ni Undoy nakahibaw ko. So mga taga Roma 12 chapter 12 verse 20 ug 21. Awa mao din mo hang basahan ug nay time nga asurang-surangan jud kas mga manunuway nga mga tao kay ako sa una mo ingin jud kong grabe kong kamalita gamay ra sa jud makig-away jud ko makigkuan jud ko sumbagay jud ko mabito tungdas ni agi katong gilabtan sila to nang sukuan ha pero pagkatapos naka-realize ko ba wala ko dapat nasuko ana hang gikontrol dapat ang emosyon tara basahan na ninyo. Romans 12 verse 20. Hinuno akon gutomon ang imong kaaway pakan siya kun uhawon paim na siya. Kay sa imong pagbuhat niini magapundok ikaw og mga baga diha sa ibabaw sa iyang ulo. Ayaw pagpadaog sa dautan hinuno daga ang dautan pinaagi sa maayo. Tanawa. So imo gihapon din ang buhatan og maadyo bisag ko ana Ginoo man sinasulti dani kinaaman dari sa kuan. Ang awgahang basa nag 19 verse 19, balik ta. Mga hinigugma ayaw ninyo himuha ang pagpanimaus. Hinuno hatagin ninyo higayon ang kapungot sa Dios kay nahisulat man kini nga nagaingon ako ang panimalus, ako mao ang magabayad. Nagaingon ang Ginoo. Ginoo kuno may mobals, Ginoo ray mobayad kung kita magpaubos ta kung ag mga kanang himog daw nato atong himuon gihapon og maayo suklian kuno gihapon natog maadyo kay Ginoo ay moy mobals tanawa. Mo na nga ma-bless jud ta basta di ta musukol sa atong mga kaaway. So ato ra man sila pasagdan. Dugay ra ko nakahibaw ni nga kuan nga verse. Pero makalimot kog apply sa akong kagalingan labi na og kanang aran bitong below the belt pitawag mga kuan sa aban mga comment sa aban below the belt mawa ko sa ang concentration sa tungod sa kapangat pero tungod ani nakakuan ra ko nakasabot ra ko nga di day sila angay imong apatulan pagsuway rapid na agud sa Ginoo nimo ug kuan ba jud ka kana na ay maadyo ba jud ka kasing-kasing so manang naginahinay ba japod process day pud na si di pud iyang basta-basta nga makakuan ka ra jud pero sige anjud nimo sud sa mo na nga ang Ginoo jud mo panalangin na Ginoo may mobals sa tanang mga nipasakit na makakuan ra pud ka madawat ra pud nimo nga ilang mga istorya sakit imo nang maten sagdi man na kay total ang Ginoo naman na mo panalangin mag Ginoo na so man importante na kanang nakahibaw ta dani so nakoy kuan sa mga vlog guys baka nang ug nakoy mabasahan sa Bible nga angay nang i-share ninyo ang i-share dani sa ending sa hang vlog so ug namoy kanang mga Bible na pwede ra pud ninyo tan-awon ja inig kanang padung na bitaw ko muop sa hang vlog magbasa kog mga isa ka verse nga ang nahibaw-an pud para makahibaw pud mo kay gaban di ko makabasa pud og Bible ja murag challenge pud na ba nga ako kinahanglan ko mag-abri kay naa pud mo kuan mo minaw so pahibaw ako ninyo og okay ra ba ninyo total Bible man di man ingon og makakuan makalaot nato actually mo guide ni nato. So katong verse di man ito ninyo Romans 12 19, 20 o 21. So mara to thank you Lord sa imong kuan pulong. So harang gi-share ninyo. Kay madyo na laman makakuan po ko ninyo, makatabang po ko ninyo. Nga na in that way kuan basig ma-apply pa rin sa inyo hang kaugalingan kanang labi nagkita daghay manguntra nato nga matatanang hilabot na may mga yana nga bisag wat nato hilabti kontrahan sa ta. Di jud mapug nga nato matrigger ta, makasukol jud ta. So ato na may butang sa nga na, ug musukol ko wa ko reward. Ug di ko musukol, Ginoo may mubas para na he. So ug wa ta kay ba ug unsay batan sa Ginoo nila ug nato basta kita pahiubos ra ta pasagdan ra na sila. Sao na bitaw kay guilty jud ko danang kuan. Grabe jud ko kamaldita pud kanang gamay nga bikil makigkuan ako, makig-away nako. Pero grasya sa Ginoo na hinay-hinay pud kasabot ko mao na nga okay ra na uga hilabtan ko tamazin ko ayan na musmay nalabang ko bahala na Ginoo ayan na so mara to guys thank you for watching our vlog today makita naman ta ugma wa ko kadyo ganap today tungod sa sigig video kisa gawas wa ko ganahay mag vlog kay aghang vlog ako ana ko ano na pud kana silutan na pud sa YouTube mo
sayang lang mag ang mga vlog ug nga na gani. So, mara to guys. Bye.